Kapuyang mama eh. Sige panugo. Mapay nagpalayo lang ko gani ko diri kay mag-standby ko ako diri usa. Sus presko sa hangin di pita. May pa mag-standby lang ko diri kay layo ko sa sugong mama. Kapuyang mama eh. Akong mga igsoon ano sa guwa. Ako pirmi sugoon. Sus silingan pa namo nay mga marites. Nay sa TV ning luyos kong balay kong mama, grabing mga mata oy. Pay ni alay ko diri gani kay presko sa hangin ay. Inita eh. Pagkainita gyud. Madaot man sa katong beauty pod. Sulaw jud king adlaw. Hay. Kapait aning panahon karon eh. Nagkamahal ang bugas. Sus, kilo sa bugas tag 60 na kapin. Unsa nang tao ning kalibutan eh. Ako karon way trabaho. Ya. Naa ba kay magpahuwam na ko kwarta no? Ayos to. Ang diskarte nako manghuwam ko kwarta. Mangita akong tao nga akong kahulman. Wa ikoy kwarta diri oh. Sus, nagpait gyud oh. Wa na gyud. Wa ikoy bribe. Kinsa kay akong duulo no? Ay, sakto. Si Paring Itsoy. Kabalo ko si Paring Itsoy. Anak mo to kwartahan. Ako tong duulon si Paring Itsoy. Kato kay kwartahan to. Lah. Taysa. Si Itsoy man ha. Itsoy? Sakuhag yung Itsoy oh. Murag swerte ko adlaw ba? Sana all. Iyay. Klaro kay pamurma kwartahan. Unsa pay dugayon at tuod din si Itsoy kay manghulam ko kwarta. Wa para ba ko'y pamahaw. At tuod si Itsoy. Itsoy! Itsoy! Presko sa hangin diri ay. Putim sa laaya sad. Akara usa. Itsoy! Oh, Itsoy! naalagi ka bay. Dugay-dugay lagi nga panahon nga wa kita magkita. Kay unsaon man nato pagkita, ako maghangad, ikaw magduko. Ang maghangad ko mag-ana, magduko gina bay. Esa. Nagkusam ni ka diri day. Sa may tambay lang. Paitang mama sig punugo. Imong mama sig panugo. Sig punugo. Ako may suon, wasuguwa. Sus ako may paborito na suguon bay. Anak ginang anak, basta sugoon kay si inahan. Mao ni pinaka-paborito. Pinaka-paborito sa bunal ba? Patay bay. Taysa, sa to pa nilikay ka sa sugo. Mao nang naa ka dire. Nialgi karon bay, so ato ani bay. Mao lagi bay. Karon bitong panahon na bay, ang kalibutan puti nang nagkapait na mata. Dito bay no. Karon na malang bugas. Nya Mao lagi na bay akong tuyo bay kay wa pa lagi ko'y pamahaw bay, wa ko ni hapon gabi kay niari lagi ko bay kay manghuwam ko kwarta. kwarta. Pili mga hula mo nako bay. Aw. Gamay-gamay ron nun bay. Mga Kamay. 100,000 lagi bay. 100,000? Akagamay anak bay. Oh. Gigamyar ka sa 100,000? Oh. Siyempre kay anak bagdato. Nya. Naa ka diha kay pahulma ko. Siyempre bay na ako ikita ganito 1,000 bay. Aman. Tama sa bay. Mabata ko rin, mabalik ko rin biha. Pilay puyo na ako bay. 100,000. 100,000. Oh sige sige. Malakaw ko ba di alang ka bay bay. Oh sige sige, paabot ko diri ha. Oh. Oh. Dali ra gini maduulan ni akong classmate. Gwapo na, kwartahan pa. Mao nang wa jud ko masayop nga moduol ni Paring Itsoy. Meanwhile, Dugayang Itsoy ay. O taon naman. Bay slow. Oy. Kana kay Iya ka yung paabot bay. murag saman. Nana. Na bay. Ay salamat jud kay bay. Ikaw ri ako maduulan nga amigo bay. Wa gilaing classmate ako maduulan. Bay, nataw to. Bukari ko na yung kabot bay. Kwarta na ni kini murag kwarta ni kini. Kahulam jud ko dako pag yun. Ara bay kay murag excited na kay ko. Aray. Oh, Ako bay, mga tagon sa bay. dili ako man hulman di mo ko na pangayoon. Bayran ti ka. Ay lang ko bay bay. Dili. Lain kay bay. Ako bay mauwa ko bay. Ana na lang bay. Bayran ti ka. Kung makaunahon na ako. Sige bay, ikaw bay good. Wa gid libong ni bataan ni.
Daan ni sa una, libog lang ni daan. O, ari na, yata na mo kwarta. Pagka naman kamot bay. Oh, Oh, kwarta? Dahon man sa bayabas. 100,000 akong hulman. kakabaw di ang balaod diron bay nga ang kwarta ilisag biyabas bay. Ha? Ang kwarta ilisdag bayabas? Oh, Sa to pa, mauna ni bagong balaod karon. oh, mo di balaod pala bay. Naunsa naman tao niya, napas mo masiguro yung bataan eh. Nangulam ko kwarta, gitigaan ko dahon sa bayabas. Tarong pa ni. Anong dahon ni sa bayabas? Dili ko na ba yun? Naunsam ni bataan eh. Imo maglabay bay. Napas mo naman siguro ka. Ano glabay mo tanim bay? Sabay ko na ng bayabas, man di ba na kwarta? Kana ang balaod sa kuan bay, ang ingon sa presidente bay. Ang karong panahon na karong balaod na giusab na. Na, naunsam ni bataan eh. Hamay mayo bay, magparehab ka bay, nayapag naman taon ka bay, gikabuhi naman siguro ka, bahala ka di ay. Ikay ko na ng bayabas. Naunsam ni bataan eh, ala ka di ay. Usam tontohanan to kagbaw nga ang balaod ra ba sa giingon sa presidente biyabas na narba. Sus, Oh, pagkapait naman ay. Nalipay, sus. Lipay nung tagay ko kay amin ko hulmong ko ni paring itsoy. Naunsa ng tao niya ang kalibutan na ay. Apa dayon ko? Pwede na yung gutuma. Wa pa ko'y pamahaw. Wa pa ko na nihapon gabi eh. Sige lang kong inom tubig yan eh. Apa dayon ko? Ita ni ay. oh, sa paghinay kon. Ay, nan, Sorry una daw. ng kwarta noon. Ha? Na, Sorry sige dong. paghinay kita na. Kwarta? Wagtang na to. Unsa na dong? Kwarta ni kay ihap na ko kay ako magikonog sakto magikon sa kumama. Kwarta na? Kwarta sa ritanan mo kol. Dong, papel. Asasad ka dong, gadik-adik pud ka. Pamata pa nimo. Niskwilam gay ko kay para di ko mahangtom sa anang mga bisyo-bisyuhan niya. Ako na ni adik-adik ron. Sige ka kol. Sige ko lagi gadali ko kol. Sa awan, wag ta na nung usa noon. Naunsa naman. Bis. Oh. Na. Abag na. Padayon ko. Adik-adik siguro to. Padayon ko. 2 hours later. Uya eh. Nita eh. Diyo para ba ato? Ari lang sa ko diri paabot eh. Gutuma na gyud. Pasig na yung mga agi ba? Mga ilang tagpan. Bahili ko na ba ha? 100. O bahay na lagi kalagi niya. Asa na kita ato bay? Pila na gito? Nasa baas ani mo oy. Hilom sa dragon. Okay na 105 man to. 105. Ibugas na nilang kwarta ay wala may nawag bisag usa ay no. 105 no? 105 naman ka to. 106, 107, 109, 110, 111, 112, 116. Sa maroon. 12 pa di ay 16 malargo. Uy! Kawayap ta. Ay, Idoy! para islaw. Wala ka ilan ako. Naunsa. Ikaw na islaw? Kita mo yung kuyong. Si Gargar oy. Wala Wala ka kailan ako di ay na. Ikaw din agad. Kailan Oo. Pwede naman yung tao pagkataas agar. Oy! Mo lagi ni taas. Nya kita ni maor gapon. May ato ba? Asa di mo paingon ay? Gikan mi dito sa lungsod good kay nangumpra mi ba nya nahutdan man kay daghan mo kay na malit. Ba't raw mo ka nag-kinumpra? Mao lagi. Yan na pa yato ba kumusta na bang ka magkaroon ba mo kita nimo nanambok liga lagi. Siyempre, quarantine sa balay. Ang trabaho kaon katog ra. Pero karon nahotdan ni konsumo bay. Wa nagi ko ikon kaon na. Padung na ko mudaot ani. Ya na pa yato ba kung sa di ka diri di ay. Aw, ako? Oh, Aw, nag-standby ko diri bay kay plano tani ko ato sa inyo. amo Unta. Nya nagkita naman ta. timing kayo nya. Unsa may mong tuyo? Aw, ni ari lagi ko bay kay tulok adlaw na lagi ko wa kakaon lagi bay. Mao nang manghuam talagi kog kwarta nimo. Kwarta? Oy, kwarta lehisgutan. Daghanon may kwarta noon pero Ha? na ako'y kwarta dire, amo na binay natungan duha ra ba nya? Ama ni ng kwarta. Kaniya, wa kita ni. Naunsa naman tao ng kalibutan karon. Kwarta na. Kwarta, oy. na mo oy. Ang kwarta bagong tao na. Hala, ambi na ko gibalo na ni tawhana.
naman. Mao na ni giingon sa tong presidente oy nga kini dahon sa bayabas mo na ni kwarta na to. Bag-o. Tinuod na bay. Oh, tinuod na mo na eh. Ang nakabati lang kay wag ginaong no. Way naong, sus way naong. Sa to ba kung kwarta na usa may tamilan nga usa ka libo ana. Ah, syempre kani dako. Sa to Kani pa gamay 20. ang pinakagamay may 20. Pao ba? Oh, dagko. Ako ang dagko. Bay, Kani oh, sa kalibo mo gani oh. tinuod. Nag-adik-adik mo duha. Adik-adik. Naadik na noon mi noon. Usa na adik-adik ko. Na, ako pa'y naadik. Anong taon ng bayabas nga bayabas para ilo man na. Amo, maingon Awan na na. sa gunoy. Ang presidente may giingon, ikaw goroy na pas mo guro kay Na, tulo ka kaadlaw walay Bitaw. kaon, di ba? Bitaw. basi no? Siya kay pas mo. Basi ka ko napas mo ba? Oo, bitaw. Naunsa namin tao ni Ya, eh. saman, mangulam ka. Ah, dili ko ba eh. Wala na magay kaon. Na, bahala ko ikaw may bahalang mabuang ko na. Unsaan mo na luwag bayabas ka. eh. Ako nang kitkito. Tara. Na, bahala ka ba eh. Tara. Dili ko. Mulakaw na ko. Tara. Ah, Ako siya kono. bahala ka na. Ah, dili ko. Libre lang. Ah, bahala mo na ay. Noon sa to siya bay. Tulon ba to siya kadlaw ay kaon kabuhi guro to. Tuod do. Tulo na dito kaadlaw uli kon kaon tong tawhana di ay. Pas mo yun. Bitaw. Ah, bahala to siya ay. Patay na jud ko ani. Pas mo na jud ko. Tay sa. Bayabas. Lah. Abel kung mapas mo ko nani bayabas. Lay. Kalambi ani. Kaon ko ni mi. Kutom lagi ko. Lah. Unsa man ni? Kadagan magkwarta ni. Na. Kadagan sa kwarta oh. Mao ni ang giingon. Kwarta na ni. Hala. Kadagan kwarta. Hala. Hala na pa gyud. Hala kadagan kwarta. Tesa, unsa man ni? Mga sinsiyo ni 5 piso. Hala kadagan ba ni sinsiyo oy? Hala kadagan ani oy. Suod ko ni diri. Na mga kwarta. Sugod ko ni kwarta ni. Kwarta na ni. Dagang ang kwarta. At